Tinuod yun nga si Virgin Maria mauni ang iyahang pagkainahan sa Dios, Immaculada Concepcion, ang iyang pagsaka sa langit o iyahang pagkaulay. Okay? So nga naman nga si Virgin Maria gitawag man og inahan sa Dios. Kung sa ato lang panghuna-huna, di ba ang Dios wala may sinugdanan o walay katapusan? Yan anong mo yung nga inahan sa Dios si Virgin Maria? Idea lang. Ako siya. Herman, sa ato pa, kung sa ato lang panghuna, makaingon ta na naguna pa di ay si Virgin Maria kang Ginoong Hesukristo. Kaya inahan ko siya sa Diyos. Murag tinuod, no? Mga argumento sa mga insekta. So, karong gabi na ato ning hagpaton para atong masaktan. Kanus ka man i-declare o i-proklamar nga kining duma nga pagkainahan ni Virgin Maria. I-proklamar kini atong Concilio sa Efesos atong 431 AD nga ipatawag ni Papa Celestino I tungod sa hangyo ni Santo Cyril, Patriarka sa Alexandria atong 376 tong 300 AD to 400 AD no nga nagdeklarar na ang maong lugma si Virgin Maria inahan sa Dios para pagdigar no sa usa ka erehiya na panudlo ni Nestorius. Kini si Nestorius usa ni ka obispo ni atong panahon nga dili siya mosugot nga si Virgin Maria inahan sa Dios. Gusto niya inahan na siya ni Kristo. Itawag na siya Christotokos. Dili Theotokos. Ang atong panudlo is Theotokos man, inahan siya sa Dios. So haron pagnigar niini, paghimakap niini ang pagtulunan ni Nestorius, naghimo sila dito sa konsilyo nito 431 AD o ihimo na kining duma nga si Virgin Maria inahan yun sa Dios. Una, ngayon man atong tubagong nga naman nga tawgon man nato siya inahan sa Dios. Ang Dios walay sinugdanan, walay katapusan. Sa wala pabuhata ang kalibutan naa na si Kristo. Sa Juan 17:5 nag-ingon siya diha, Ginoo pasidunggi ako. Atong masahon diri sa dihang kauban pa ko nimos bisan wala pa buhatan ang kalibutan. So si Kristo diha na gani iyang isugo ay imahan nga pasidunggan siya. So ang Dios diha na kauban samahan ug sa Espiritu Santo sa wala pa buhatan ang kalibutan. O ang Dios walay unod o walay buko. Apan ang Amahan nagsaad nga iyang luwason ang kalibutan. Iyang itadna nga naay babae nga magsabak Isaias 17:14, Isaias 9:16 nga naay batan-ong dalaga magsabak ug tawgon niya Emmanuel. Nga nagpasabot ang Dios uban kana nato. Sa ato pa, sa dihang si Kristo gipadala din sa kalibutan, nakaangkon siya og unod, nakaangkon siya og ukog, nakaangkon siya dugo, kang kinsa man tong dugo, ukog ug unod, kang Virgin Maria. Si Kristo Dios man nga nagpakatao, mao nga tawgon siya inahan sa Dios. Dili but pasabot nga naguna siya sa Dios. Sa dihang nagpakatao ang Dios, ang ikaduhang persona, kaya nagtuo mata nga naay tulo ka persona ng Dios, Father, Son, and the Holy Spirit. O kining usa, kining tulo nagkahiusa. Okay ba yan ta? Matawag pa ang inahan sa Dios si Virgin Maria, ato na ning utubag. Kaya diya sa San Mateo 2:11, ug sa paghinulsol ug sa paghisulod na nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan.
ug sila mihapa ug ilang gisimba ang bata. Gisimba nila si Kristo. Okay? Laing pangutana, nabay mabasa sa Biblia nga si Virgin Maria inahan gayon sa Dios? Naa. Sa Lucas 1:41 ngadto sa 43 nagingon dinha. Kung sa pagkadungog ni Elizabeth sa pumusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan, ug si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Ug sa makusog nga tingog, misinggit nga nag-ingon, dalaygon ikaw diha sa mga babae nga tanan, ug dalaygon ang bunga nga naa sa imong tiyan. Unsa ni siya nga kanang version ng Biblia dili kay klaro. Ngano ba gayon ang gitugot man kini kanako nga pagduawon ako sa inahan sa akong Ginoo. So iskunta nato ning Ginoo. Kining Ginoo sa mga iglesia ni Kristo, dili sila musugod na kining Ginoo Dios. Ginoo para nila mister. No, para nila mister, di ba? Nakatuloy ko ano. Pero ang Ginoo o Dios parihara na siya. Salmo Kapitulo 100 verse 3. Ayaw kalimot nga Ginoo Dios. So usara na sila ng so. Okay? Tungutan na, unsa ba yan pagtanaw o pagtuo sa simbahang Katoliko may tungod kang Kristo? Ganong naabot man nga pangutana diri mga igsoon. Kinamang gilaing sekta labi na ning Iglesia ni Kristo, Jehovah's Witnesses, kaning Latter-day Saints, usan Jesus Christ, Latter-day Saints, Mormons, nga dili sila motuo nga si Kristo Dios. Kaya kini sila oneness, amahan lang, di ba? Kabantay mo sa Iglesia ni Kristo, amahan na gyud ilaha. Inyong mabantayan nga silang simbahan, Iglesia ni Kristo, pero sila mismo, dili sila motuo nga si Kristo Dios. Dako kayong panamastamas kini sa atong Ginoong sa Kristo nga ang ilang silang simbahan, Iglesia ni Kristo, apan wala sila magtuo nga si Kristo Dios. Di ba? So, para ka nato nagtuo ta si Kristo Dios, apan ang laing sekta si Kristo kuno dili Dios. Oneness ni sila. Kita Trinitarian man ta. Tayo Diyos Amahan, Diyos Anak o Diyos Espiritu Santo. Atong tubakong gamay ni kining oneness nga ang Amahan kuno mao po sa Kristo, nya mao po Holy Spirit. Pagtanaw nato sila katong gibunyagan si Jesus sa pagbunyag yun ni San Juan dito sa suba sa Jordan na api ang langit. O na ay tingog nga naingon, kini ang pinalangga kong anak. Si Kristo pagyapon nito, dili. O kunya dihay kalapati nga nitudon. Si Kristo dahil hapon to. Kung mayroong oneness, usara yun ang Diyos, sayo. No, ana lang sa teksto lisod na pinatubagon para nila. So para na to, si Kristo Diyos. Okay? Lain pangutana. Sa panudlo sa simbahan sa Catechism of the Catholic Church, English meaning arinan kinilang Bisaya atong basahon. Pagabot sa panahon nga gipili sa Dios ang buktong anak sa amahan, ang eternal nga pulong mao ang pulong nga mao ang pulong nga tinudanay nga larawan sa amahan, mahimong dunay unod nga wala mahanaw ug ang iyang Dios nung kinaiya misul-og ug tawhanong kinaiya. Asa man ni nga pulong mo igsoon, mabasa nato ni siya sa San Juan 1:14 nga nagingon nila sa sinugdan diha na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa 14 ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato ug napuno sa grasya ug sa kamatuoran ug ang among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa buktong anak gikan sa amahan. Naay lami kay nga version ani may suon katong
Tyndale Bible version deklaro gyud dito nga kining pulong ang nakasulat gyud dito Christ. So si Kristo ni maigsoon. Okay, padayon ta. Bubuo na siya. Pangutana. Ang Biblia naghisgot kanunay kang Maria nga inahan sa Dios. Mga teksto, Mateo 2:13. Bumangon ka, dada ang bata ug ang iyang inahan. Murag kini nga version kani gamit ni Brad what murag sa Jehovah version. Sa Mateo 2:20, bumangon ka dada ang bata ug ang iyang inahan uban kanimo ug umadto ka sa yuta sa Israel. Jehovah's Witness nga Bisaya nga version. Juan 21:3, ug sa pagkahurot na sa beno ang inahan ni Jesus bingon kaniya wala na sila'y bino. So nining nga version ang nga bersikulo ang inahan ni Jesus nagsugo kaniya sa paghimo og bino kay lagi sa dito sa kasalsakanan nahutang mato sila bino unya aron ana pay imnon ang mga tao dito nagsugo og pagmilagro og bino si Virgin Maria sa iyang anak. Okay. Catechism of the Catholic Church, page 969, naging din. Kini nga pagkainahan ni Maria diya sa hanay sa grasya nagpadayon sa walay pagundang sukad sa siya mihatag sa iyang maunungon nga pagsanong atol sa pagpahibalo ni sa milahutay sa may pag-atras dito o sa krus hangtod sa eternal nga katumanan sa mga pinili. Isakangat to sa langit wala niya gisalikoy ang bulatong makaluwas. Pinunua sa iyang pagkarunayong pagtabang, nagpadayon sa pagdahod kanato sa kasa sa walay katapusan ng kaluwasan. So, ang pagkainahan ni Virgin Maria, dili buot ipasabot nga naguna pa siya ng Kristo. Atong hinumduman nga si Virgin Maria, inahan sa nagpakataong Diyos. No? Ato po ding sabton nga namagayubang mga Katoliko nga duha ang sama ni Nestorius, duha ang ilang pangilan ni Kristo, duha ang persona ni Kristo, usara na siya persona, no? Sa duha ka kinaiya. Matuod nga Dios o matuod nga tao. Nasabtan mo na to? Murag katugo naman tani. Okay? So, ato lang hinumduman nga niata karon diri aron pagpamati sa dugma sa simbahang Katoliko, sa dugma ni Virgin Maria. Klaro kinasa klaro mabasa nato sa Amos 8:11. Maabot ang panahon nga padan-an ko kagutom ang katawhan. Dili kagutom sa pan o dili kagutom, dili uhaw sa tubig, kundi gutomon sila sa akong pulong. So niata karon aron pagpaminaw sa doktrina o duma sa atong simbahan. Ang pagkainahan ni Virgin Maria ni Kristo ato kining dawaton kay mao kini ang duma nga gitudlo sa atong simbahan. May gabi og daghang salamat.